sa ka. Balik human sa unong kabulan. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Benny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagkuluhan. Ayaw pagsad. Mong matuman para di ka RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Danau City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Benny. Recorded by X Thunder Gaming. Ma, Uy, kas puting good nimo. Asa ka paingon? mamisita ako, ma. Ay kasabay imo pamisitahan. Si Celine, ma. Ay unsa man imo nang uyab. Manguyab ako, ma. Manguyab ka ng babae nga wa ta makaila. Ako pa nimo, kana nga tong silingan ng imong panguyaban ay kay suhito na tas kinaiya. Di ko mo, Di ko ganahan sa mga daga din sa ato. Mga itom kayo. Si Celine ang akong ganahan kay puti. Parehas na ko ba? Gwapa pa yun. Ay onya, buutan ka ng imong giingon nga silin. Aw, may bawaan yan ni ma. Kung buutan ba ni Bayan, ha? Uy, Benny. Ikaw mong gaday ni. Nasuroy man lagi ka. Suroy-suroy lang ko, Lin. Ah. Wa mo ko ilingaw sa mo. Mao ba? Di ka busy. Wa ba ko makasamok ni mo? Okay na, Ben. Wa naman sa ko'y buhaton. Nga sa ato pa, pwede na dito mag-storya-storya, Lin. Pwede po magkanta-kanta ta. Magiganahan ako ni mo. Sipat kay ka. Bitaw, Ben, uy. Naibaw man ko ba nga may tuyo ka na ko? Kaya dili magibahitabo nga maghago kag anis amo kung wakay tuyo na ko, di ba? Bright yung kay Kalin, uy. Musulti na lang ko sa akong toyo ni mo, ha? Di ba? May tuyo ka lagi na ako. Unsa man day na? Manguyabon ko ni mo. Benny. Ang tinuod, Lin. Dugay na kung nakagusto ni mo. I love you, Celine. May chance ka ko ni mo? Dili ako ang klase sa babae nga dali rang musugot, Ben. Unsay buot imong ipasabot, Lin? Kung tinuod nga nahigugma ka na ako, kinahanglan ka unang mag-antos. Celine. Ay mao daay nga minghoy kinang naong nimo. Kay wa di kasugtas imo gipaguyaban. Oo, ma. Ay nabagi babae do nga di gyud dayon mo sugot. Kinahanglan pa kanilang paantuson kung tinuod ba gyud ang imong gugma niya. Malagi, ma. Kung tinuod kang nahigugma adang silin, ay atos-atos lang. Hangtod nga iyang dawaton ang imong gugma. Lin. Kumusta naman tong akong giingon ni mo? Ha? Dugay-dugay na ba ko nang uyab ni mo? Hangtod ron, wapagid ka maluoy na ko. Nagkita na ko nga seryoso ka na ko, Ben. Oo. Maong gisugot na ti ka. Tinuod, Lin? Imo na kong gisugot?
O lagi. Uyab na ta. Salamat, Lin. Salamat, gigayo. Recorded by X Thunder Gaming. Ay maayo hinuon kay nagbuga gyud ang imong paninguha ni Celine. Nalipay sa bitaw ko nga. Iya na gyud kong gisugot. Oh, kung maunang may uyab na kapag minyo dayon. Ah, unsa pa? Pag minyo na, ano makakita na may og apos mama nimo? Ha? Magminyo na ta? Oh, Lin. Gusto na ko nga magminyo na ta. Kaya ka ko nimong buhion? Oh, kaya, uy. Aw, kun mauna. Sige, magminyo ta. Sa katapusan. Asawa tanagit ka, Silin. Uy, hinahinaya ko. Uy, mabali ko. Di pa laki ko dahil nga sa katapusan. Maangkot na kita ka. Dong, maayo kay ni anak ka. Nako ibalita ni mo, Dong. Oh, unsa man na, Dailin? Mabdos na ko. Tinuod? O, lagi, Dong. Nagpalit mo ko og pregnancy test. Og positive ang resulta. Kung mauna dahi, happy na dahi kung mamahimong papa ini. Anak, gid, Dong. Oh. Naunsa man ka? Naginuktok manggug ka. Naunsa ka? Nabalak ka lang ko dahi. Unsa may imong gikabalakan? Tingali og imo niya kong biyaan. Ha? Nganong biyaan man ti ka? Wabi ko'y tarong nga trabaho dahi. Ang pagpangumara. Maunadlo ko nga, masidi ka makaagwanta sa atong kalisod o imo kong biyaan. Ayaw ka balaka, Dong. Bisag unsa pa kalisod ang atong maagian. Dili mahitabo nga biyaan ti ka. Kay love kaayo ti ka. Salamat, Dailin. Aray! Oh, Dong, oh, Day, naunsa ka, ha? Dong, sakit kaya nga kong tiyan, Dong. Mga anak mo tingali ka. Dali, datun ka na ko sa ospital. Paghilom, ha? Imus-mus ti karon. Day, nga naman na bata. Ay da, arte kayo. Dili mo kaon og buwad. Nangitag laing sudan. Hilas kayo mamilig sudan, oy. Nagtuo tingali ni sig dato nang iyang ginikanan. Mag-uumara ba iyang amahan? Oh, Benny, hatagi ko kwarta di, abi. Day, wala ba yung kwarta dari? O, saan din mo kwarta?
Hoy, Benny. Naaintaon ko'y panginahanglan, uy. Unya mangutan na ka kung unsaon akong kwarta. Daghan kog paliton. Nagkagidlay naman gani ko inihapit. Pasensya na gid kay kaday. Wa pong gyud ko'y kwarta din eh. At agalan ning unya tagag kwarta ha kung ma-harvest ng mga utanon. Oh. Day, unsa man ni? Ngano mo man gipangandam ang mga gamit? Wa ka makasabot? Mubiya na ko ninyo. Ha? Imo may biyaan si mong mga anak? O kung sa may gusto nimo, ha? Nga mag-ipon ta hangtod sa hangtod? Ay, Benny, dili na ko makagwanta sa tong kalisod, uy. Oh, Ang tinuod lang, no? Nagmahay ko nga nung nakigminyo ko nimo nga wa man kay tarong trabaho. Wa kay lain nakatunan ko di pagpangumara. Silin. Maong bisag unsa pa imong buhaton, dili ka makapugong nako. Day. Biyaan ta mo. Day, malukoy ka na ako. Ayaw itaw ko biya eh. Mag-unsa naman ako kung wala ka. Mag-unsa naman lang ang atong mga anak. O ate man na, amahan man ka. Day, di man misaan man ka na ako. Nga di ko na mo biyaan bisag unsa pa'y kalisod nga mo abot sa tong kinabuhi. Ay storya na tong ako, oy. Kaya kung gihuna-huna, no? Wa ko'y maayong kaugmaon nimo. Kung hangtod sa hangtod nga makig-uban ko nimo, Oh, maong mubiya na ko ninyo. day. Ma, ayaw lang may biyai, ma. Ayaw lang may biyai. Tingka sa ato, ma. Talapag lang ko. Unsa ba? Ayaw ko na yung gunit-gunit, tibi? Bisag mag-unsa pa mong hinilak diha, dili mo makapugong nako. Ha? Ma, balik din ma. Day, day, Silin. Dini, ma. Ayaw magbiyain, day. Maluoy ka na mo. Day, Silin. Ang hinungdan, ug naingnan ni iningtan. Sa pagsalig kong hilabihan, nisukot ko. Tungod lagi kay mag-uumar ako, gibiyaan ko sa kong asawa. Kay di man ko makahatag niya og maayong kaugmaon. Ug ako na lang nahibawan nga may lain ng pamilya si Silin. Samtang ako niya nagpadayon og atiman sa akong mga anak. Og kung kinsa matong ganahan nga makikigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Venancio Pitogo, single father. Dinhin lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagi ni Benny nga taga Danao City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagalan, ayaw pagsaad. Ayaw pagsaad kung dili mong matumato ang tanan. Ang maong kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga hikalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papanaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa usakap. I-address lang na inig tulungan nun, hantlubanan sa usakap with care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw.